Halong. Kasakit sa likod. Hello, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Gawas na ta, guys. Excited na mo ulit. Bukat kayong mga dala. Change position. Change position. Naguna na talira. Grabe. Di mabangbang. Kasakit sa likod. Sa karga. Lahi ang exit. Wala na may kaagian eh, guys. Kung pagpadulong na mo. Lahi na dahil. Lahi ang exit nila.